Na ba kay daghang tao ron? Ligo sa kadugos dagat kay murag kanang daghan na panuhutang lawas. Naa na ba ka ang mga kauban? Gasabot mami gahapon. Di naman ko'y shampoo, ko'y sabon. Ah, dapo kong kabo. Nari kay muari na ko. Mao ba kaning amo ang sabot nga ani kuno may mga ligo? Di, ano sa kanang? Ala, wawa man. Mga sexy naman sila tanawon. Jawara ba gadyo ko ikaamot? Ah, bahala na. Lugsong na naman ko. Maulagi din na sila, aran. Dapat ako ang pinaka-sexy. Hindi, gwapa po yun. Hindi ko magpalupig ani nila. Na, ano ba kapot sila ka aron? Maalugsong na ko ani. Asar ba pag ang mga maring ganiha ra kung pumaabot. Wa pa man among sabot alas city sa buntag hani ha ar ba wa pa man. Ako nagajoy pinaka kuan, pinagajoy pinaka kuan ron pinaka gwapa, pinaka sexy. Lami man kaayo akong ano, eh. Akong Uy, murag naa na may nagpadung ari. Ay, sila na di ay. Uy, Mars! Ganiha ra ka! Ama ka mga kauban! Sila ni mo, Mars. Uy, magpiga na po sa akong outfit ni mo. Lagi, ah, magiging pangandaman kay anong ako'y pinaka ano. Lingkod Mars, lingkod Mars. Lingkod Mars. Maganda ka, Mars. Nikiglo man Mars. Sa ba orange, Mars? Wow. Ay, si Maring Michelle! Wa ko kaila kay grabe mamura man gachichag. Muatin pa jin. Mura magmuatin og mismis. Uy, na anam lisnes maring. Ano po na sila gagaya-gaya, man po na sila naho. Uy, pero di bali na, uy. Kay gwapa pa mo ko nila. Che. Uy, Maring. Gangurin, mampugagaurin. Lagi maring. Anaangay ba ko gani maring? Lami ano? Naangay gamay. Ganahan jud ko siyang kulor eh. Ano lingkod sa tari Maring, lingkod sa oring. Kisay gwapa na tong tulo mga maring. Ako na. Wa siya makalupig sa ang pagwapa. Quack. Uy, naa na sila mga maring. Maana day silang maring. Labay naman ni mo ringkot. Ano ko taga ringkot ringkot mapug ka. Nga na gadyo na maring aron di ta maigo sa init. Ano na na bitaw. Atake kog space bi. Pwede. Ikaw man. Dak mo gamay. Da da na to. Grabe po ni. Sa una man sa dari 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 ring masakto pa ta ring masakto pa ta. Ana uy ginoo ko. Di, gusto ko ako rin maglingkod. Uy naa naman di ang mga maring tuwaga lingkod naman. Uy, mga maring, asa man mo dapit? Ganiha ra gud kong ungat ninyo. Maring Ros! Uy, maring, dali sa. Uy, gani Uy, tabangi sa kuya. mga bitbit. Wa gad ko da maring kagadali-dali lagi ko. Ano ta? Ano ang handa? Sila na dito nakitaan sila. Tana tana. Tana tana. Uy, maring! Maring, dali na mo na. Kanina ra mi dali kanyara. Uy, di sa rin. Maring. Uy, day amo ang Gising mo mga sexy. Di ba saan ko makalingkod dani dari na naman ko. Aman si Maring TV. As Maring TV, Maring. Tuwa pa nagsiar si Gamay suman ang gida. Madyo na raman na ring. Uy, ag ako kay wala man ko nagka-cash out good. Ag ako, wa jud ko ka-withdraw mga maring kay ang ATM, gab ka problema man ang taon to. Uy, ako gajud mga maring, haro gajud ka sexy. Buyag hang kadada ni in town kay umang gajud koy kwarta. Jud maring ako ray kuan dani, ako ray bahala. Sana all. Kasi may mga tulad mo palit og kuan. Kasi may mga tuwa to sa merkado. Palit mo og cake, kasi palit mo og lechon bili. Lang, igo naman siguro ni. Oh. Uja palit po og kanang isda nga kanang subaon maringa. Kuan di ko apili po dog kanang ma-drinks na to kanang to ba? Unsa ba yung gusto mo ito? Ikaw ba na na ha? Katong gipangingnan gusto ka palit og maingon na to. Kato raman ka ha. Uy, di, di maring ako ra maring ako ra palit maring. Ali ra ka maring kay mahago na ka ako. Ako ra palit at Nahala si Zara ko Oo, maring. dili pa, ma, to maring. Sa pili po dug ka nang sugbaon. Sugbaon ba ako ra? Sugbaon ko no, sugbaon. Ako ra maring. Sakto kay di ni naihurot og palit kay nara ba koy luon bay luon igma ko kabayad. Meanwhile. Ay, kapatisog sa balon. Ay. Maring ka na, maring. Kanang wa mo ka tao ba? Di mo ka mo maring. Uy, Maring. Tanawas Maring Jojo. Ay, ay, nga na ka mo katambig sa yan. Yan na, yan na. Pinanga na ba? Pinanga na. Sus. Bitaw na mura pong naangay. Uy, war po kasi naangay tanawa oh. Gajud. Mura ba po sa puti di ra ba? Mao. Tanaw na ho, dali. Tanaw. Yan na. Da, sakto ka rin kayo. Buti ko niya na. Mang laag bitaw tang picture gud ni sa picture picture. Niingon malagi nga pang may di kuno ni Ja. Ingon malagi tumare nga na ako na sige ang hadyan sa Sana all. Sa di naman kay arong mahalin kay 40 na edad. Uy, rampot na rin baby. Grabe na gud ang effort ni Jaw. Kudak-kudak na. Puto na maring nalubat na ko picture picture ni mo mong gyapon. na. Taro na ako ha. Okay na maring na nakoy pag-profile. Salamat maring. Kali 60 shots na kadto ni maring napuno na ni nalubat na ko siya. Grabe ka maring. Salamat ka Jura. Ara ni ipasa nimo. Gaya ko nila picturean. Adjud saba maring kay naa na. Na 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 napuan na siguro intaw na si Ja. Kuan, pumusing-pusing gani ara na pag-abot. Wiring. Kana ora na si Maring Rosa ni ba na si Jangga. Si Jang man nantay gada sa pag Nakuha na ko. Ako gani nga wa ko agdahan nagkuha ko. Kuha mo ko kay lami ni kaon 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 na dito ko tasal ring. Reng, pwede mga doog manghuan Reng. Ha, nakaan. Kan ba? Tara. Isa pa man Reng, dugang sa Reng, gamay Reng. Nahurot na rin. Kari ra gud Reng, gamay ra salamat Reng. Uy, Maring nang sang ba? Si Maring Belchura ba? Ako gud na moot ninja. Pang igwad-igwad pa di ang lubot jam. Kita ba mo? Mura mo gud pa lubot si Ja ako. Wa man gud pa koy lubot pero muot magud sa tanawon, tanawa ra. Di ba sapyot gud? Ano ba si na si Zangga? Hilig magajig magbutas. Nga, madlok. Uy, kabaw ko, basig nanay diferensya na diyang tiil, kay nganong gabutas. Basin ba ng tiil? Oh, maingon, mabaho, kasi na kay namas sa dagat, gihumuhumaw. Gwapa man dyan rin, pero muot, gajig kadyo, ijang forma, ijang nasuot ba? Saba ma rin kay padong naman sa mga sa kadani. Dani maring ro. Uy, panghatag sa. Di isa lang gud kal isa ra ka buok. Uy, garabi wa gud siyang muna nga. Likod sa! Kasi mo na nga, nakaganihan rin, kaway-kaway, likod na rin. Likod kayo. May maring pagtanaw ra ko din na maring be. Di ko maring ha. Mahala. Kami sila sila maring. Tanawa ka boom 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 ijara ba di hapon grabe Kunan di man pud siya kamao pud maghinay. Kana man pinasosyal pud nga muhang ito sa pagkaon. Nag ha ho ha ha ha. Relax, kay. A few moments later. Una na kung uli nila. Ang hipuson sa ni kay wa naman sila mahaon, wa naman kadagon. Dapat ba ko'y buhaton adto nakapukoy lakon unja. Una una na ko nila. Mananghid sa lamang ko nila, mananghid sa ko nila nga muna kung uli kay kapoy alak ko unja. Mga maring! Uy, kanang, uy, muuna sa kunin kuli ha, kay nakapoy alakon unja sa uy. Baka na ato ay, init na ra baka adto na ah, sa tong ipasilong. Muna na ko ninyo, mga maring. Salamat. Bye, Maring. Maring, undang natatakay si tawag na lang. Napar ba ko tayo lakaw unjang balis? Sige, sige. Na, kay uli, sunod na lang ta, Maring Michelle. Uli na ta, hoy. Uli na ta. Balik sa tas misa, Maring. Kaya ka itong mga gamit. Di mo inom sa pugto, Maring, kay asa ra magato ang soft drinks diri mis kay mo inom pa ko. Sami ba jud Miss Maring Michelle arang kasibot kadto ni may mga salin-salin si Jaga gitigda ba? Otro din na nato imbitaron. Ug mauhon kay sinsara may tiguro tanawa. Naigang pakpak wala ba gud di labay.